Duha ka truck driver ug usa ka pahinante ang angol sa managlahing aksidente nga nahitabo sa usa ka purok sa Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Ang Barangay Council dunay gilaraw nga aksyon aron dili na masubli ang aksidente sa lugar. Ania report. Adlawng Martes, sa Gunson ang nahitabong aksidente sa Bukirong Bahin sa Purok 7 Sapong, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City, kung asa duha ka mga dump truck ang nalambigit. Unang aksidente nahitabo pasado las 9 sa buntag kung asa usa ka dump truck ang nalambigit nga gikaangol sa driver ug pahinante. Pagka alas 12 sa udto, laing mini dump truck ang naaksidente nasab sa susamang lugar nga gikaangol sa driver niini. Sa pagsubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao, makita ang patungas nga dalan sa lugar. Hinungdan nga nawadan og kontrol ang duha ka truck ug napadulong sa pangpang nga may resulta sa pagkaangol sa mga driver ingon man pahinante. Kana kadalan barangay road na pero dili man first time nga nahitabuan ng ana. Almost every year, labi na kung ingani nga month of December. So di na to makuan basin og naay dili para sa ato nga kapanguha. Amo sab gisubay ang mga truck nga nahulog sa pangpang ug tataw gyud ang damyo sa maong sakyanan. Usa ka adlaw human ang nahitabong aksidente dinhi sa Barangay Tablon. Nagpabilin gyapon ang mga truck nga naaksidente nga makita ninyo sa akong likuran mga kapuso. Karon ginatun-an pa kung paunsa ba nga makuha kining mga truck nga matud pa nakahatag sa brisgo sa mga residente dinhiya. Hinoon luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang mga driver ug pahinante sa maong mga truck. Nasayran nga daghan ang naaksidente sa lugar. Gani tinguha sa Barangay Council nga masimento ang mga gubang parte niini. Apan tungod sa kalisod sa dalan, dili gyud malikayan nga adunay disgrasya nga mahitabo. So among ipatawag, in fact among sang ipatawag otro kay kung if in case dili sila mo respeto sa among pagpatawag sa ila, so maghimo mig resolution sa barangay nga di na mo pagian dia. In fact na kung atong makita ang dalan damage na gyud. Kay kanang dalan dili na intended for heavy trucks. Panawagan sa Barangay LGU ngadto sa mga motorista nga gaagian sa lugar nga magdoble amping sa pagbiyahe. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.